Pwede, pero depende. Kami sa tanan, kami di ay ang Pwede. Nakakawat mga nagbabalik, naapot tayo mga bag-o. Okay. Yes. Suazo! Suazo. Live audience. Shout out. audience na naminaw karon. Yes, thank Shout you. out Sili, madungog. Sana all. Shout out sa mga may idea na kung sa amin din. So, Natay special guest tonight. Atong introduce. Sige, ato introduce. Gwapo siya, masarap siya, Uy. tinatago siya sa pangalang Gregory Lee! Gregory Neal. Ayun, parang Otis! Uy, nahalin. Ay, nahalin. Siyempre. Mao ni ang official podcast sa kanang mga Bisaya na comedian sa Davao. Pwede pero depende. Tama. Yes. Okay na. So mo to na. I'm glad. Tra. Nagblink tawa, nagblink. Yay! Gigig. About Comedy Club. Yes. Sold out day me tonight. Salamat sa tanang mga suporta. Thank you. And as early as 5 or 6-ish Oh, daga na. So makita ninyo kung unsay nangahitabo karon. 6-ish. Sikat na me. Yes. Cut na may. Yeah. We made it. Nana me. Thank you Reddit. And na-Reddit na pud me. Otro na po. Yay! Salamat sa Reddit. Unsay yung Sa Davao Hookups. M4F. Oh, pasalamat mi. Sige. Pasalamat mi sa Reddit. O kitsa pa gusto magpasalamat sa Reddit. Si. Salamat Reddit. Salamat sa mga nag-credit. Mag-threesome daw mo niya. Pwede, pero depende. I'm not gonna say anything. I'm not gonna say. Handsome. Okay. Hoy, natay guess. Na. Natay guess. Na? Kevin! Yes. So, muna Okay si lang. Kevin, muna siyang nakamatch ni Otit sa Reddit. Tama. Ako di ay katong si Blip. Dili daw, ano na ada kay Diri Kev daw. Syempre, natukot jud ko kay syempre, ano lang. Saman. Happy time kay syempre wala na tay problema sa akin na buhay. Ate ka pa mag-promote. Oh, gani. Uy, dili sa. Sponsor naman today ang Kevlar Electronic Solar Incorporated. Kevin Love Mike Solar. KLM Solar. KLM Solar. KLM Solar. Na may Facebook. Na may Facebook page. Unsay meaning sa KLM daw? Kevin Loves Mike. Kevin Love Mike. Yawa. Kevin Love Mike. Kevin Love Mike? Feeling about tonight? Ha? Like sa ato ang kanap ka. Ay, pag I'm excited. You're excited. And I'm so happy for you tonight. And after that tonight. Uy. Okay, Kevin. Gago, blind ko ato ah. Basta gito. We're all happy because it's a culmination of Yes. our life. Success. Success. And bodily fluids. Pila to? Yes. Si Otits ang testamento, ana. Yeah. Let's fucking go. Wala ka na mo ginagawa pressure pero kung mubomba ka karon, yeah. Bomba! Nagpingpong lang ba? Pabomba, Jud! Bombahan. Hoy, speaking of bomba, taga Coronadal si Kevin. Unsay connection? Unsay connection? Wala na connection. Bomba og tubig. Yeah. Tubig. Bomba o tubig ba? Namagoy party to, medyo bukid pa. Sumayaw sumunod sa sex bomb. Igi. Bomba mo. Ibomba mo. Yes. Ulit. Sex bomb. Ibomba mo. Ibomba mo. Sex bomb. Okay na to. Sex bomb. Wala na to sa script. Wala na to sa script. Dragging na kay dragging na. Kevs, Yes. naun sa mga nga pagka nasulod ka sa solar nga business? Kay ano siya, inclined ko sa technology good kay syempre nagsugod ko as a technician sa muan like free Okay lang guys, kay pirated man po niya mo ang podcast. Pirated. Okay na, normal na siya. Gawin na yung wagi. Pero sa sunod,
Okay, mura gyapon. Okay ra gyapon. Okay. Same ra. Salamat sa pag-ani mga bay. Salamat. Thank you. At least tayo audience. Going back, Kev, Oh, yun sa okay. pagbuto sa, I mean, gigil sa Say pagbuto. Yun mo pag-come up sa solar nga business. Ako nagpilig kog mga DIY project sa una. DIY project. DIY project. Dili lang katong ginaisip ninyo. Na mabuhat og mga ano. Wala eh. Kanang naitingog nga. Sa inyo. Alarm Sa- clock. Alarm clock. Alarm clock. IED. Gago. DIY. DIY. IED. Okay, Kevin. Mr. DIY. Mr. DIY, tama din. Mr. DIY ng Sultan Kudarak. Yawa. Yeah. Ibomba mo. Ibomba mo. Ibomba mo. Ay pero namo ko sad news bayan kay Kevin Manggod kay recently naakuan siya natanggal siya sa trabaho, di ba kay? Okay ra ba sorya na to? Sakit. Tanggal ka? Oh. Ano trabaho? Gago lang ito. Simpatay sa kay Kevin Bay, gago. Gago bitaw line biya kay nas paminaw na matuwad og trabaho. Like, very timely kayo nung nag-firing sila. Boy, Lakiran. Napil si Kevin sa cost cutting. Okay, redundant na kasi. Okay na, pwede na kapot balon. Kaya naka-perform sa AI, so pwede na. pase na. Football. Pero dili inclined sa AI akong gitrabaho Ano Sa ko, man eh? technician, computer technician. Ano yun, i-defend yun myself. Yes. Hardware jud So you ta. think na-deserve ni mo nga tanggalon? Yes, kay daggan kong mga side quest na dili na ako makaya i-handle as So, full time. kung Side quest mo sa manimurag ka ng dula. Dapat loyal jud ka sa isa ka linya. Redirection na siya na itabo si Redirection na siya. Redirection. Loyal. So ayaw mugsuhit kay Kevin. Humana dayon tanan yung trabaho. Yes, humana din yung trabaho niya. Kuna na. Humana naman akong Joke lang to. trabaho. Mao ni siya ang mahitabo kung mas taas pa yung oras sa sideline. Pero bitaw, taas akong oras sa sideline kaysa mag-ano. Pero taas po da akong income sa sideline kaysa sa full time. Para po din kitanggal ka no. Oo jud. Ito nang bigay ka. Nakabusar na dai ka. Dili. Ako giabusar. Wow. Oo. Pero mabot ang panahon nun na malisdan na tatanan sa AI. Sa tanan ninyo unsa mga trabaho na dili malisdan sa AI? Barker. Barker. Pwede. Barker na. Barker. Ako kay kanang nagamasahe. Si nanay. Shoutout ako si nanay sa Spacol na Ay, ko. pero di ba nanay massage chair? Ay, nanay. Hindi mo na mululo ang masahe. Ang hita na ka-exercise. Magana adobo. Hindi mo Kevin tog massage chair na mululo day. Muna sunod nga business venture ni Kevin. Oo. Pwede siya. Pwede. Mao na invent nako. Sige, butang nako din sa notebook na. Ay, shoutout na itong founder. Hoy, our founder. 5 minutes. Okay. Teleproduction. Sige, sige. Wrap up na may. Oo. Okay, sige. Yes. Mana na to ni. Ano Ah. ito day? Ito, bra. Pwede. Pero depende. So, Ipadayon na to ni. Ipadayon na ito ng story or dili na? Ayaw na! Pwede ipadayon? Pwede! Pero depende. Dali-dali ako. Dali. Ang